nga makaluwas ba daw ang santos nga misa, labi na og English daw nga dunay dili kasabot, dili sidya maluwas kay dili man kasabot. Salamat gikan sa Carmen Bohol. Sister Libby, gisugo lang ko, salamat kayo. Okay din, salamat Sister Libby. Panahon sa before sa second Vatican Council, ang mga misa, Brother Rick Linatin, ya kita Pinoy di mo kita kasabot, di kita kasabot, no? Sa ato pa og atohang ingnon nga og di ta kasabot sa misa nga gihimo sa pare, di ta maluwas, daghang kayong disgrasya, daghang kayong maimpirno, no? Pero kinigong pag-ampo nato bisan pa kanang kuan ay prayer to the Holy Spirit or kanang prayer in tongue nga ang Ginoo ra gyud magkasabot, no? Tungod kay aduna diha sa charismatic aduna mga prayer nga gisgutan man ni San Pablo diha sa 2 Corinto, no? Nga adunay mga pag-ampo pinagi sa Espiritu Santo nga dili masabot sa tao apan ang Dios nagkasabot niini, no? So diha sa santos nga misa giklaro ug gitataw kana sa atong simbahan base gyud sa balaang kasulatan na sister, no? Kay naa man guna sa 2 Makabiyo kapitulo 2 bersikulo 43 ngadto sa 45 nga si Makabiyo ngulikta o kwarta unya iyang gihatag sa templo alang kadto sa pag-ampo sa mga nangamatay. Sa to pa si Makabiyo mismo, no? Diha pa ni sa Old Testament nagtuo na siya nining pagpaampo labi na sa santos nga misa sa bag-ong tugon, mga kaigsunan, nga matud pa sa atong simbahan nga ang pagpadangat sa santos nga misa alang niadtong mga kaigsunan nato nga nihalin ang daan dako gid kay gikatabang. Muna nga gumikan niya na magkasabot ba ta in English ba nga misa o linatin ba nga misa, ang Ginoo na sayod gyud sister, why in English, why kuan sa Ginoo, no? Kay ang atong paghalad alang man ngadto sa Ginoo o kadtong atong gihimo niini nga petisyon, ang Ginoo wa gyud nagbabag niadto, sabot gyud siya, no? So mana nga atong balikon nga unsa nga lengguwahe nga gamiton diha sa santos nga misa, ang Ginoo nasayod niini. Okay? So daghang salamat sister, no, sa pagpadangat sa imong pangutana, Sister Libby, diha sa Carmen Bohol, mga kaigsunan.